Paglakaw sa mga bata, nakita na ko dito sa kusina nga daghanda may og bahaw. So kay wala pa magpipamahaw. So ako gunahunaan nga dili man gyud ako mako ng bahaw kay gaygahin naman. Mo na ako na lang ni siya ko anon himo na ko og sinangag. So nagkuan lang ko gahos. So ako lang isudan ani yung buwad. So kani sa probinsya no inani nga kahoy gani ang inyong sugnod. Di gyud ka kuan ana nga kusog mo hinay so kinahanglan abtikid ka. Malako lang siya gigisa og ahos man gibutang na nako ang kanon. Kay lami naman gud na siya og bisan gani og itlog ra mo ibutang pero aho lang karon na nagpalit lang og buwad. So timplahan lang nimo gamay nga asin, gamay nga bitsin no, pwede na. So lami na gyud na siya. At least dili masayang. So gibungkagan na nako kay unsa naman oras ron good. Human ako lang putagaan si Nigel ana kay para makapamahaw. So iyan na kay ngadto lang siya sa sulod kaya nga ho butangan mo gana og suka basin ang akong kamutanghang gani. Mga unta ninyo mga kaasay. So lami kayo ni basa nakas probinsya magkinamot lang gud ka oy kay sa kutsara mag sud man pud no kay lami gyud ni kaon pag magkinamot ka man nanay mong sudan na the best gyud na siya nga sudan. So wala na lang gid ko nagkuanan ni gitlog kay damurag napulan po ko sila pag itlog ay. Balik naman gyud ning mga sudan diri sa probinsya gani kay syempre mga utanon ana lang kay mas layo-layo man gyud sa lungsod kay tuyon lang lungsod wala di man sa kakangatog lungsod wala kay 110 kay ang balikan diri ang usa ka bihian is 55 human kay syempre balikan so 110 ug wala kay 110 di gyud kakangatog lungsod tapos imong kwarta da mga 200 ra so imong palit so anhin na lang gyud. Anad naman sad mi ani mga simple ra nga sudan pero healthy man pod. Unya, ang ako dahil lutunon niya kani pamahaw so paniud to man agpalit na lang gyud ko og toyo kay mo magluto lagi ko og napakoy batong okra og pechay so adobo lang gihapon kay mas ganahan ko adobo kaysa gisahon. Man syempre kin habilin man ta naling kamot na tagpamahaw diri kay grabe ang akong labhonon. Wala bagyo kahumanan. So, samtang nagtanaw-tanaw lang ning si Nigel diri aga man yung kaon. So, ako lang lingawon. Ug usapay ako mga trabahoon. Daghan yung kong trabahoon. Basta nani kay sulo ra mga pero okay lang kay at least si Nigel okay naman siya.